Mga igsoon, natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kaygayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mubanos niini ang 1,000 ka tuig nga si Kristo mohari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa paghubo subay sa kamatuoran niini, nahimugso ang programa nga The Kingdom of God o gubos niini ang tulumanon nga consumatum est, natapos na ang tanan. Mga igsoon, ingnon ko kamo nga consumatum est kay natapos naman ang luhbuluhaton sa Dios niining pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo. Kay kini man mao ang 6,000 ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa 6,000 ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat o sa 7,000 ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang 6,000 ka tuig ug aniya nakita karon sa 7,000 ka tuig nga nini ang Dios mo pahulay usab. Tungod nini gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahonan nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios ug mao kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mga igsoon, ngayong gabi kanatong tanan, sugo sa maayong pamatasan, una sa tanan, kita mga ikatahuran sa Supreme Founder ng Kingdom of God, si Maalharing Filimon O. Riambonanza, sa iyang kinatibukang pamilya, ay mga Rainas, mga anak, sa alian sa Rizal Shrine, Talisay, Dapitan City, binagay nila ni Prince Rocky Riambonanza, ni Ari Adolfo Riambonanza, sa tanan ng mga igsoon, may gabi kanatong tanan, o sa akong mga kauban, gikan sa Region 1 hangtod sa Region 12, Caraga Region, NCR, sa mga kaigsuunan nato sa 12 gauge, sa itong mga igsuon sa mga provincial leaders, municipal leaders, o ang mga barangay leaders, tanan nga mga nagsubaybay na itong programa, may gabi kanatong tanan. Ilang bagay gayod sa itong igsuon no? Nga nagsubaybay karon si Perlas ng Silangan, watching bro, God bless the Kingdom of God, no? Perlas ng Silangan. So may gabi usab no sa inyong pag-subaybay. Salamat sa inyong pag-subaybay na itong programa sa Kingdom of God. So kanunay kita nagahisgot nining Kingdom of God tungod kay mo kini sentro sa mga gipangita sa mga tao sa matag pundok na nangandoy niya ng gingharian sa Diyos o Kingdom of God, nangandoy niya ng kaluwasan diha sa Kingdom of God, mao nga atong hisgutan kini kanunay kay aron atong masabtan sayo nato sabton kung diin kining gingharian sa Diyos kay daghan man kalibog ni ining gingharian kung hain, kung asa, no? Diin kini ipahimutang sa Dios kay doon naman po'y nagasangyaw o nagawali nga kanang gingharian sa Dios atua daw didto sa Europa. Doon na po'y moingon ang gingharian sa Dios didto lang sa ilahang pundok o sa ilang grupo. Doon na po'y nagaingon nga ang gingharian sa Dios atua didto sa ikatulong langit na gitawag nila Paradise Heaven. Mo na nga daghan yung mga kaigsuonan nato nga nagakalibog kung hain ang tinuod kay matag usa nga nagasangyaw gigamit man ang balaang kasulatan. Gigamit ang pulong sa Dios sa pagpasabot aron ang mga tao mutuo sa ilang gipanulti. Wala man pod masayop siguro apan dunay kulang tungod kay ang balaang kasulatan lawom kayo nga mga sambingay, lawom kayo mga pulong sa Dios mo na nga nagkalahi-lahi o nagkalain ang mga paghubad o pagsabot diha sa mga sambingay sa balaang kasulatan, no? Kaparehas na lang
ni anang kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna. Kung atong paminawon ang uban natong mga igsuon nga nagasangyaw ni ana, ila pong gitagaan og kahulugan nga kanadang kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna, didto daw na nahitabo sa kalawakan di sa taas na nagbugno daw ang mga anghel. Unya nahilom sa tunga sa takna, unya nagbugno na po daw pag-usap. Unsa ka nakatinuod, unsa may basihan. Kaya mabasa man sa kasulatan, no, mabasa man. Mao nga mo kung ilang gibasihan ang kasulatan. Mabasa din sa kasulatan o ilang gihatag kahulugan, pero sambinghay. Sa literal nila nga pagsabot, mao nga ilang gihubat sa literal usab nga paghubat. Pero kung natong sabton og ayo, kini nakasulat sa pinadayag o Apokalipsis, lawom nga sambingay kini mga igsuon kung atong paminawon pag-ayo, lawom mga sambingay, no? Ato kunong tagaan o pagtagad ang nakasulat diri sa no? Diya sa 8:1, no? Pinadayag 8:1. Ang uluhan ani ang ikapito nga timbre. So kung natong basahon rin sa pinadayag chapter 8 verse 1, nagaingon, og sa giabrihan sa kordero ang ikapitong timbre, dihay kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna. Na kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna. Kung atong hunaon pag-ayo, giliteral sa uban natong mga igsuon, kanang kahilom tunga sa takna, ilang giliteral kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna, dito daw na sa langit sa taas na nagbugno kanang mga anghel. So kung atong samton pag-ayo, giun sa Manila pagpamatuod nga didto kana nahitabo, wala man sila'y basihan. Nakasulat sa balang kasulatan, apan dili nimo masabot kung ang Biblia imo basahon, unya dili nimo itandi sa mga lihok o kasaysayan, meaning kung mabasa kitag kasulatan atong itandi sa mga referensya o history aron nato masabot kanang sambingay. Kaya ang Biblia kumpos kini upat ka factors na diha ang history, science and mathematics og ang prophecy. No, prophecy. So, kung nakasulat sa balaang kasulatan nga wala pa kana mahitabo, meaning prophecy pa kana. Prophecy. Kung nahitabo na, history na kana. Kaya nangagi naman, nahitabo naman. Mao kanay hubad sa uban natong mga kaigsuonan nga magsasangyaw nga ila lamang gibase diha sa balaang kasulatan kung unsay ilang nabasa, mao usab ang ilang gisaysay o gi-explain sa mga tao nga kining mga panghitabo didto daw ni nahitabo sa kalawakan sa langit. Kanang nakasulat sa balaang kasulatan ay sambingay man. Law man nga sambingay, mo nga lisod kayo sabton kung ang sambingay imo lamang literalon pagsabot. Daghan po nito, daghan. Kay maayo man kayo nga pagpasabot. Apan kung atong itandi sa wisdom, sa founder ng Kingdom of God, walay lain si Malharing Pilimon Rembulansa, iyang gihatagan og kahulugan. Sumala siyang kaalam kung atong tukion kanang kahilom sa langit. Bisan ato na kanang gisaysay ito ni aging mga programa nato ni aging mga bulan, ato yung sabton pag-ayo aron natong matugkad kung diin ka na nahitabo dinhi ba sa kalibutan o dito ba sa giingon nila nga kalawakan ba sa taas, no? Ato yung sabton pag-ayo aron kita dili maligaw, no? Dili kita maligaw ni anang mga nagasangyaw nga
Biblia lamang ang basihan unya sambingay man kato giliteral nila pagsagot, no? Ining kahilom sa langit sulod sa may tunga satak na ato nang gibasa ang pinadayag 8:1. Pero sa dili pa nato ipadayon ang tunga sa takna ato sang sabton pag-ayo nga kanang usa ka kanang tunga sa takna Diyos sa Diyos kana, no? Sa Diyos na kung atong hinumduman ang usa ka adlaw sa Diyos ingon man sa usa ka libo ka tuig sa tao, no? Usa ka adlaw sa Dios, usa ka libo man ka tuig sa tao. So usa ka libo ka tuig sa tao, usa ka adlaw sa Dios. Mao nga kun atong hisayron pag-ayo. Kay kung atong tukion diha sa 2 Pedro 3:8 nagaingon man, apan mga hinigog maayaw kamo pagpakabuta ni ining usa ka butang nga tinuod nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, kung ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Diha pala maigsoon kung inyong sabton pag-ayo ana nakasulat ang usa ka adlaw sa Dios ingon sa usa ka libo ka tuig sa tao. Ang pangutana, pila di ay ka tuig kanang tunga sa takna sa Dios, no? Aron dili kamo masayop. Tugkaron yun nato pag-ayo mga igsuon, mga taga-subaybay. Tugkaran niyo pag-ayo ka nagibasa kay sambingay ka na. Kung itandi lang kanunay nato diha sa balang kasulatan, unya wala tay basihan nga mga referensya o history, dili nato matugkad tungod kay sambingay, lawom nga sambingay. Biro mo usa ka adlaw sa Dios, usa ka libo ka tuig sa tao. Ang tunga sa takna pangutana, pila man ka tuig sa tao ang tunga sa takna sa Dios. So sa dili pa kita magpadayon ato sa mga great natong igsuon nga nagasubaybay na atong programa diha sa Dahican Mati City, no? Sa si Irina Hill Mahalas. Assalamualaikum, watching here on Blue Ocean in Dahican Mati City. Mabuhay Kingdom of God. Keep safe lang po tayong lahat. So salamat sa imo diha Irina Hill Mahalas diha sa Blue Ocean in Dahican Mati City. Sa inyong pamilya, salamat sa inyong pagsubaybay ni atong programa. So padayon kita. Pangutana, pila man ka tuig sa tao ang tunga sa takna sa Dios? Kay moingon man kamo nga kana nahitabo didto sa kalawakan sa taas, sa langit nga inyong gitudlo. Diya sa langit. Nawa o gani kamo masayod kung pila ka takna, pila ka tuig ang usa ka takna sa Dios na labi na jud ang tunga sa takna. Kay sa Dios ang usa ka adlaw usa man ka libo sa katuig sa tao. Karon ako untog anan aron kita masayod kung pila ka tuig ang tunga sa takna sa Dios. So ato sang sayron ang usa ka takna sa Dios aron kita masayod kung pila ka tuig ang tunga sa takna, no? Sayron nato ang usa ka takna sa Dios. Diha sa pinadayag 17:12 ato usang basahon aron kamo masayod. Na diha ang usa ka takna sa Dios. Pinadayag 17:12 ang giingon. Og ang napulo ka buksungay nga imong nakita, ini sila mao ang napulo ka mga hari nga wala pa managpakadawat sa harianong kagahom. Apa nilang pagkadawaton ng pagbulutan, ingon nga mga hari sulod sa usa ka takna kauban sa mapintas nga mananap-tanawa. Iliteral niyo pagsabot ng pinadayag nga ang usa ka takna mangmuhari niyanan ang napulo man kahari. Muhari sila usa ka takna kauban sa mapintas nga mananap na sabtan niyo pag-ayaw ng igsoon. Kanunay na namong gibalik-balik na sa atong programa sa Kingdom of God. Pero ato paghihapon balikon aron katong ulahi wala na kayo kasubaybay, matugkad po nila, no? Matugkad nila. Shortcut na to pag-istorya. Kanan diha sa pinadayag 17:12 nga giingon nga ang napulo ka hari usungay magahari sulod sa katakna kauban sa mapintas nga manap. Sa akong giingon ang usa ka adlaw sa Dios ingon sa usa ka libo ka tuig sa tao. In short, kanang usa ka takna sa Dios sa tao 15,219 days.
So, timanin nyo pag ayaw mag-igsoon, kung namoy calculator diha, computer ninyo. 15,219 days sa tao kanang usa ka oras o usa ka takna sa Dios. 15,219 days sa tao. Computer niyo, dalaan niyo sa pagkatinuig. I-divide ninyo sa pagkatinuig. Ang tubag ni ana 41 years, 8 months, and 14 days. Mo kanay tubag sa 15,219 days. Dalaan ninyo sa pagkatinuig. Ang tubag 41 years, 8 months, and 14 days. Mo kanay kaalam, wisdom sa kingdom of God, gikan sa tumalharing Pilimon de Ambonanza. No? Walay nagahubad lain anak. Walay nagasangyaw lain na pinadayag 17-12. Ihatagan nagkahulugan ka ng pulo kahari sungay magahari suluso sa katakna. Sa ato pa 41 years, 8 months and 14 days mo kanay gilingkuran sa napulo ka presidente sa Pilipinas gikan kang Quezon hangtod kang Marcos 1986 kana nahuman mo kana magigsoon. So ang tunga sa takna na yan ang 1 hour of God nga 41 years, 8 months and 14 days 20 years 10 months and 7 days mo kanay tunga sa takna sa Dios mga igsoon. Timan inyo pag-ayo. Ang usa ka takna 41 years, 8 months and 14 days. Sa ato pa ang tunga niya na 20 years, 10 months and 7 days. Mo kanay kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna. Tanaw na to kung dito ba sa langit diya sa taas ng giingon nga hitabo nga nagbugno ka ng mga anghel atong tanawon mga igsoon. Kung tinuod ba ang isangyaw sa uban natong mga igsoon nga diha daw sa taas na nagbugno ang mga anghel unya nahilom og tunga sa takna unya nagbugno pag-usab. Asa man na mabasa? Asa may ilang kaligunan? Asa may prueba? Kini atuan ay prueba. Unsay prueba? Paminawon niyo mga igsoon. Niadtong tuig 1914 sa July 28 didto gipusil si Francis Ferdinand. Unsam to si Francis Ferdinand? Unsa man to si Francis Ferdinand? Unsa may kalabutan adto ni Francis Ferdinand nga dito man nagasugod ang unang gubat mo kato hinungdan sa unang gubat kato si Francis Ferdinand usa kato ka duki no usa ka duki archduke no duki dito sa Austria duki kato siya sa Austria kato si Francis Ferdinand mo kana mga igsoon. Unya kay niadto man kini sa Serbia ug mihangyo sa taga Serbia nga magtukod og pantalan. Apan wala siya tugti didto sa Serbia kay kanang Austria naman sa inland kana. Walay dagat. So gusto niya magtukod og pantalan aron kusog ilang negosyo. Ang ilang ekonomi mo kusog siya. Wala tuguti dito sa Serbia. Unya ni anang higayuna ni anang June 28, 1914 gipusil siya ni Gabrielio Friendship usa ka estudyante gipusil yambusan uban niyang asawa tung si asawa niya nga si Sofia diya sa Sarajevo diya sa Austria. Dito gipusil ni Gabrielio Friendship usa ka 19 years old nga Serbian niadtong June 28 sa tuig 1914 dito gipusil mo kato mga igsoon. Na kung natong isaysay nato na atong tukion pag-ayo aron masabtan nato
Kay sikbit man kanang Austria o Serbia mao nga kanang duha ka nasod adunay a borderline. Ang Serbia daplin sa dagat samtang ang Austria walay dagat, inland kana mga igsoon. Mao nga ang Duke sa Austria nga mo si Francis Ferdinand miadto sa Serbia aron makigsabot og mihangyo nga moagi sa yuta sa Serbia o magahimo og pantalan. Apan gibugal-bugalan siya sa mga estudyante nga Serbiahanon. Mao'y hinungdan nga nasuko ang duke nga si Francis Ferdinand. Og mao'y hinungdan nga gipusil siya ni Gabrielo Princip niadtong June 28, 1914. Gusto ng Austria nga ang hearing sa kaso didto sa Austria pagabuhaton o didto buhaton. Pero wala mosugot ang taga-Serbia tungod kay didto man ang krimen o insidente na hitabo o ang pagpatay sa Serbia. Ang resulta sa kaso napildi ang Austria kay migawas man nga nanulong ang taga-Austria. Mao hinungdan nga ni Ulbo og nidako ang ilang kasamok sa duha ka mga nasod. Mao hinungdan nga nideklara og gubat ang Austria kontra sa Serbia niadtong July 28 sa maron tuig 1914. Mao nga nagubat ang duha ka mga nasod. Dito nilaban ang Russia sa Serbia ug ang Germany nilaban sa Austria. Mao ang kining hinungdan nga gubat ang Germany ug Russia niadtong tuig sa 1914 gihapon sa July 30 sa ato pa 28 nagsugod ang Austria ug Serbia pagka 30 sa July nagubat dayon kining Germany ug ang Russia naggubat sila, nag-declare naggubat, no? Mao nga ang Pransya nagbutang og proteksyon nga mga sundalo sa agianan paingon sa Germany. Mao nga ang taga-Germany natingala ngano nga giabrihan o giaribahan sila sa mga sundalo sa mga taga-Pransya. Ang gihimo sa mga sundalo sa Germany didto miagi sa Belgium. Nga walay pagtugot sa taga-Belgium. Busa nasuko ang taga-Belgium. Og misumbong sa England nga maong mother country ng Belgium. Og mao'y hinungdan nga nasuko ang England sa Germany. Mao nga nideklara ang gubat ang England ngadto sa Germany niadtong tuig August 4, 1914, no? August 4, 1914 nagdeklara o declare war ang England sa Germany. Mao kana. O gitabangan ang Germany sa Russia. Ang Russia o Germany kauban sila. Pransya o ang England mo'y kauban. So nahimo ng upat, lima na unom na kanason ng gubat kay Austria o Serbia, Germany o Russia, France, Germany o ang Russia kauban, Pransya o England kauban, so unom na kanason ng gubat. Ang Amerika niadtong panahon na wala mo apil sa gubat tungod kay welcome siya sa tanang nasod. Neutral siya sa tanang mga nasod nga nagagubat. Welcome siya kay negosyante man ang Amerika. Usa ka panahon ni ana mihulam og barko ang Amerika didto sa Inglaterra kay dagko man sila og mga barko. Ang gihulaman nga barko mao ang Lusitania. Og nakita sa taga-England
nga ang Amerika makasulod man sa Germany. Makasulod. Tanang nasod makasulod siya. Mao nga ang Inglaterra nihulam og flag sa Amerika. Kaya nihulam man po ang mga Amerikano og barko sa Inglaterra nga mao ang Lusitania. Mao na nga nibalos ko ang Inglaterra nihulam og flag sa Amerika. Nihulam sa Amerikano. Natingala dayon ang Germany ngano nga daghan ang mga sundalo nga mga English, mga taga-England. Nganong daghan mga sundalo nakasulod sa ilang lugar sa Germany. Mao hinungdan nga nasuko ang taga-Germany didto sa mga Amerikano, nasuko. Pero dunay sila'y ikasabutan nga ang dunay sila'y kasabutan nga ang hinungdan sa kasuko sa Germany tungod sa barko nga Lusitania. Kay didto man ni sakay ang mga English nga mga sundalo. Busa ni hangyo ang mga Amerikano nga kung lunoron ang barko dili i-apil ang tripulante sa mga barko sa Lusitania. Pero wala matuman sa gikasabutan sa Germany o Amerikano. Wala. Kay gibumbahan man ang Lusitania, apil ang mga tripulante dool sa Ireland Island, dool sa England niadtong May 7, 1915. No, May 7, 1915 mao hinungdan nga nasuko ang mga Amerikano didto sa Germany. Og nagdeklara og gubat ang Amerika batok sa Germany niadtong tuig 1917 sa April 6. No, April 6, 1917. Declare war Amerika versus Germany. Mao kini ang panahon nga gitabangan sa upat ka mga nasod sa Russia, Fransya, Inglaterra ug Amerika. Kanang Germany gitabangan. Apan wala mo surrender ang Germany, wala mo surrender. Mao nga natingala ang mga Amerikano ngano nga wala mo surrender ang Germany, ang mga German nga masundalo wala mo surrender. Ug dito nahibaluan sa mga Amerikano nga duna di ay nisuporta nga nasod sa Japan. Ang mga Hapon mo nisuporta og mga pagkaon, gamit sa panggubat, bala, tambal nisuporta. Muto nga wala mo surrender tungod kay kompleto pa man, abunda man sa supply. Mo hinungdan nga ang Amerika nagbutang og mga sundalo didto sa Dardanelles Island. No, Dardanelles Island. Aron dili makaagi ang mga Hapon nga magdala sa suporta sa Germany. Tungod kay walay nay makaon og suporta nga mga panggubat, bala, armas, tambal, wala nay suporta dito sa Germany, wala nay makasulod. Mo hinungdan nga ni surrender ang Germany. Ni surrender niadtong tuig 1918 November 11 sa alas 11 ang takna sa buntag ni surrender ang Germany. Sumala sa balaod ang mapildi sa gubat maoy magbayad sa tanan nga mga damage sa tanang mga nasod nga apil sa gubat, no, sa apil sa gubat. Tungod nini nagbayad ang Germany. Nagbayad og dako kaayo nga damage siya sa Belgium. Nagbayad sa Pransya. Kay Inglaterra, nagbayad sa Inglaterra, nagbayad sa Russia o sa Amerika. Apan ang dako kayo o damage mao ang Pransya.
kay duol man sa Germany. Ang Germany didto nagkuha og pangbayad sa ilang produkto sa ilang umah didto sa Ruhr Valley nga mao ang kahumayan. Niabot ang panahon nga giundangan sa Germany sa pagbayad ang Pransya, busa gikuha sa taga Pransya ang Ruhr Valley, gikuha og sila na ang nagmaniobra o sila na nag-uma, nagtrabaho sa Ruhr Valley. Walay mahimo ang Germany tungod kay aduna pa man sila'y utang dito sa Pransya. Si Adolfo Hitler, usa ka private army, midagan sa pagka-politika nga mao ang chancellor kontra ni Paul Hindenburg, usa ka general, no? Usa ka general. Apan napildi siya sa duha ka higayon nga ilang panagdagan, mao nga niadto dayon sa bukid si Hitler, si Adolfo Hitler, og nag-organize dayon og mga tao nga gihimong grupo o religion pero wala marehistro. Apan mipadayon siya, pero mao nga nahadlok ang chancellor, nahadlok kay nagbuo na magdaghan kayong katawhan si Adolfo Hitler. Daghan na mga kayong tao na himo, natigom. Nahadlok dayon ang chancellor nga si Paul Hindenburg. O didto iya dayong gipadakop si Adolfo Hitler o gipapriso. Gipapriso niya aron wala na siya kahadlukan, wala na siya kontra. Mao nga niadto dayon siya sa mao nga samtang dito sa bilangguan si Hitler, nagasulat siya sa usa ka pamphlet nga nagauluhan og Mein Kampf, nga gitawag kana og Nazi Party. O Nazi Party. Og iya kini nga gipanghatag-hatag niya sa mga tao dito sa Alemanya, sa Germany. Og dito nahadlok si General Paul Hindenburg. Og milaya siya palayo sa Germany. Og si Hitler nahimong chancellor sa Germany niadtong tuig 1933 sa Enero 30. Og dito gibawi ni Hitler ang Ruhr Valley. Og sila na pod ang nagtrabaho og nibalik ang ilang kadatuan na dato na pud og balik ang Germany. Og ang Pransya wala na mosupak nga gibawi ang Ruhr Valley kay dato naman pod sila kaayo kanang Pransya. Dito na dato naman pod sila. Ilang negosyo dito sa Alsace-Lorraine og sa Poland. Tungod kay dato naman kaayo ang Germany, og dito si Werner von Braun, usa ka scientist, og nagagama silag mga nagkadaiya nga mga armas og ilabi na sa mga eroplano para sa panggubat. Sa dihang nakumpleto na ang tanan, iya dayong giyukadyang ang tibuok kalibutan niadtong tuig 1939 sa September 1. Og nagasugod sa Poland sa tuyo ni Hitler nga ang Germany nga mahimo nga haring nasod sa tibuok nga kalibutan. Apan mga igsoon, subo kayo nga palandungon sa luyo sa pagpaningkamot ni Adolfo Hitler uban sa iyang mga katabang nga sila si Hirohito Sapon o Benito Mussolini sa Italia niadtong tuig 1945 napakya sila sa ilang pangandoy. Binili ng pulong sa Diyos nga dili gayod mabulingan kay ang Diyos lamang ang magatukod sa gingharian sa Diyos. Mao katoy pangandoy kadto ni Hitler nga ang
ang Germany mahimong hari sa tibuok kalibutan kapareha sa Babylonia, Medo-Persia, Grecia o Roma na himong kapital sa tibuok kalibutan. Mo to'y gusto ni Hitler. Mo kato'y gusto ni Hitler. Apan wala matuman tungod kay tawhanon man ang panghandoy ni Adolfo Hitler, tawhanon. Mao kato mga igsoon. Apan mga igsoon kanang niadtong mga panahon na wala na magpadayon si Hitler. Wala na siya makahimo sa pagtukod o mahimong haring nasod ang Germany. Mao nga mga igsoon, ang tunga sa takna sa Dios dinhi sa kalibutan nahitabo dinhi sa kalibutan. Nakuha ba ninyo? Gikan sa tuig July 28, 1914 ug nahuman ang gubat sa 1918 sa November 11 gani surrender man ang Germany. So nihilom og tunga sa takna nga 20 ka tuig, 10 ka bulan og 7 ka adlaw. Unya pag-abot sa September 1, 1939 gibombahan ang Pulan. Didto na po nagsugod og gubat. Nagsugod gubat. Mao nga ato na yung makompute ang tunga sa takna gikan sa 1918 to 1939 in sakto 20 years, 10 months and 7 days. Mao kana ang tunga sa takna dinhi nahitabo sa kalibutan umo kini ang kamatuoran nga among gipasabot sa kahanginan. Kay ang kamatuoran mao'y makahatag og kagawasan sumala sa balaang kasulatan. Mao kana mga igsuon ang hinungdan sa unang gubat ug ikaduhang gubat. Klaro kayo mga igsuon nga dinhi kana nahitabo sa kalibutan. History. Kumpleto detalyado siya. May mga tuig nahitabo. May mga tuig, mga panahon, lugar kanu saan nahitabo. Mao nga dili kita makahimo sa pag tumutumo sa pag-istorya niini kung wala tayo'y basihan. Moingon ta nga nagbugno ang mga anghel didto sa langit sa tunga sa takna, literal. Tunga sa oras 30 minutos nahilom pod giun sa pag-prove mga igsoon. Mao na nga kung inyo paminawon ang wisdom sa kingdom of God, inyo masabtan ang tanang tinago diha sa tumalaring bilimo ng ambunansa kay kini iya usab nga share ang kaalam ngadto sa mga katawhan mo kana mga igsuon. Aton yung paminawog pamaya, atong subaybayan ang programa sa Kingdom of God. So ato sab nga i-greet no kini atong mga igsuon. Ros Santos Asanuma. So nagsubaybay siya. Virgilio Sata watching from Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. So good evening sa inyo tanan diha sa Bato, Santa Cruz. No, sa tanan diha nga nagaminaw, dili kaayo tin-aw ang tingog nimo hari, saba man hari, saba daw. Ang anong saba man? Siguro tungod sa ulan kay ulan mangud ganiha, pero diri wala na ulan karon. Linaw raman. Jenny Tamayo, Fiala. Good morning po. Ay, morning so sa ato panani sa laing nasod kay buntag man dito kay karon dire. Siguro karon mga alas 7 na siguro dire sa Davao, no? Alas 7 na sa gabi. Jenny Tamayo Fiala watching from Seattle, Washington State. So, sa Amerika din Washington DC. So buntag dito sa ilaha. So good morning diha sa inyo, no? Sa nagpasubaybay sa Washington. Si Jenny Tamayo Fiala. So salamat sa inyong pagsubaybay. Christina Wahing, mabuhay the Kingdom of God, no? Si Rina Cristina Wahing na sa kuha kumasayop na sa Aurora, no? Aurora. Kuha kumasayop ani. So salamat sa inyong pagsubaybay Rina. Sa tanan nga subaybay may gabi kanyang tanan. Salamat sa inyong pagsubaybay. So mao kadto mga igsoon, ato lang ang itandi kanang ipatutuo sa mga kaigsuonan nato nga nauna nato magsangyaw nga kana daw kahilom sa langit. Balik ko na pag-usab nga didto daw nahitabo sa langit nga gitawag nila og langit diya sa taas nga na nagbugno ang mga anghel sulod
sa tunga sa takna nahilom na pod. So napay nag-share no tong ison Gary Oros, good evening are watching from New Jerusalem, Dapitan City Shrine City of the Philippines. So salamat sa imo Prince Gary Oros. So nagasubaybay da sa Buanga del Norte. Salamat sa iyong pagsubaybay. So mao kana mga ison ato lamang itahatagan og katinawan kanang pasabot sa atong ubang mga igsoon aron matandi sa atong taga-subaybay, taga-paminaw kung hain ba, no? Kay ang mga tao may magdesisyon, maghukom niya na kung alin ba ang totoo. Parehas man nagbasag Biblia. Isang sitas parehas gibasa, pinadayag 8:1 apan nagkalaylahi og pagsabot, paghubad. Mo po na hubad nila nga naggubat, nagbugno kanang mga anghel didto sa langit, nagbugno daw. Unya nahilom og tunga sa takna, unya nagbugno na po pag-utro apan walay basihan. Nganong may walay basihan? Wala may prueba. Biblia lang ibasa, nagbugno daw. Tuo po tumubang mga tao, nagbugno daw dito sa langit ang mga anghel. Ang Kingdom of God, lahi ang aral sa Kingdom of God kanay prueba na ibasihan. Biblia o ang history. So klaro kayo nga ato dito ang hinungdan di ay no. So nasayod na kita karon nga ang hinungdan sa unang gubat kadtong paghangyo sa usa ka duke sa Austria, mihangyo dito sa Serbia nga magtukod og pantalan sa Serbia kay wa may dagat ang Austria. So mao kanay hinungdan kay gipatay man tong duke nga si Francis Ferdinand, gipatay man sa usa ka estudyante nga si Gabrielo Princip, usa ka Serbian, no? Serbian student na 19 years old. Gipatay niya diha sa sakyanan katong duke nga si Francis Ferdinand uban sa iyang asawa. Gipatay niya mo na nga hinungdan nga ni sugod din ang gubat. So kabuan gikan sa pagpusil niya ni adtong June 28, 1914, pagka July 28 didto na yung nagsugod og gubat. Kay napildi man sa kaso ang Austria dito sa Serbia. Kay gipasanginlan man nga nanulong, no, puntang pildi sila sa kaso. Didto ni kailap ang gubat. Naglabanay din ang mga nasod. Naglabanay. Muna nga nidako ang gubat, mo'y hinungdan sa unang gubat sa kalibutan sa 1914 ngadto sa 1918. Unya mihilom og tunga sa takna nga 20 years, 10 months and 7 days. Nahumanday na 1939 sa September 1. Didto na po nagsugod ang ikaduhang gubat 1939 sa September 1 nahuman sa 1945. Mo kato Second World War, no? Second World War kato. So doon na siya igsoon na to, igreet nato ni nga naminaw minimo diri hari sa Maular, Uluran, Misamis Occidental, no? Si Loy Malo Dolpitan. So salamat no sa inyong pag-subaybay nitong programa sa Kingdom of God. Si Arnel Fernandez, mayong gabi ari, mabuhay ang Kingdom of God watching from IC Japan. IC Japan din si Arnel Fernandez. So good evening dihapon sa Japan, no, kay oras na may diferensya na to. So gabi na po diha sa Japan karon. So daghan salamat no sa inyong pagsubaybay mga igsoon. So subaybay lang kamo kanunay kay daghan pa kayo kita mga tinago nagikan sa wisdom sa tumalaring Pilimon Remunansa nga ato pong nakakatunan gamay og atong isaysay pod sa kanginan aron daghan kita masayod. Ato lamang gitagaan og linaw o katinawan ang gikalibgan sa atong mga kaigsuonan bahin ni anang langit. So sa sunod nga higayon ato pod nga balikan na pod nato husay kanang langit. Balikan bisag humanan nato nang gisaysay ato ni aging mga bulan o sa tong bulan nato. Ato na usab nga balikan kana kanang langit aron masabtan sa mga tao kay didto lagi daw nagbugno sa langit ang mga anghel niya naghilom og tunga sa takna wa pod nila makuha og pila ka kay ang tunga sa takna nga literal 30 minutes lang kana ay literal may ilang pagsabot wala nila mahinumdumi
nga sa Dios ang usa ka adlaw usa man ka libo ka tuig sa tawo. Ang usa ka libo ka tuig sa tawo ingon sa usa ka adlaw sa Dios. Mao nga ang 1 hour of God is 41 years, 8 months and 14 days. No? 41 years, 8 months and 14 days mo na 1 hour of God. So kung adlaw na bilangon na to sa adlaw kanang 1 hour of God, 15,219 days sa tao. Mo kanay gidaghanon sa mga adlaw sa tao sa Dios tunga usa lamang ka takna. No, usa lamang ka takna. Na antunga sa takna niya na 20 years, 10 months and 7 days. Mo kana mga igsoon, so tinaw kaayo nga kana nahitabo kay proven kayo sa history. Kumputan ninyo, from 1918, November 11, i-add ninyo ang 20 years, 10 months and 7 days, ang tubag 1939. 1939 sa September 1. Ngadto sa 18 kay ang gubat yun na nagsugod 18 na gisugdan ang pagbomba kuan naman anang September 1 ang Poland gibombahan mo katoy singdanan sa ikaduhang gubat unya kay ang mga sundalo sa Germany nagmarcha pa man gikan sa September 1 hangtod sa September 18 didto na jud nidako ang gubat pag-abot sa September 18 mo kana mga igsuon didto ang ikaduhang gubat ug nahuman sa 1914 mo katoy ikaduhang gubat sa kalibutan kay tibo kalibutan katong gubata no tibo kalibutan mo kana aron atong masayran mga igsuon masayod kita sa history sa kalibutan nga dili di ay literal atong sabton sa banal na kasulatan tungod kay sambingay bisan pinadayag kana lawom nga sambingay daghan na kami gituki nga mga sitas diha sa pinadayag sambingay gihubad pinaagi sa kaalam sa atong mahalaring Pilimon Bonanza. So doon na po tayo igsoon no si Punsyan Kapanay no Punsyan Kapanay ari may gabi watching from Basak Bunturis, Cebu City. Mabuhay Kingdom of God. So Basak, Bunturis, Cebu. So lahi po siya itong Basak Pardo kay kini Basak Bunturis man, Cebu City. Mabuhay Kingdom. So salamat no sa imong pagsubaybay diha sa Cebu City sa Basak si Punsyan Kapanay. So salamat sa imong pagsubaybay sa atong programa sa Kingdom of God no. So mo kana no mga igsoon. So sa dili madugay po doon na po yung programa diha sa DYW Cebu live radio angkorman si Aring Juanito Makalisang no. So nag-ground naman kami diha human naman kami nag-ground sa program matag usa na mo ka regional leader mag program og usa ka Domingo. So atong inyong show na human na siguro atong niagi mga tulo na ka Domingo karon. So dugay-dugay pa mabalik na mo na kay ka 11 baban ko. So dugay-dugay pa. So siguro adto na sa mga bulan na siguro sa January o February. So subaybayan po ninyo ang programa na to sa DYWS Cebu. No? Live ka na siya 8 to 9 karon unya tapit no kay karon alas 7 18 naman. So alas 8 magasugod ang programa diya sa DYWS Cebu. Live ka na mga igsoon. So masubaybayan po ninyo, paminaw ninyo. Walang ko kayo kisay kuang karon basin og region 2 o region 3 ang mga program karon gabi karon unya dapit no. So baya ko na cool o cellphone live program kana mga igsoon. So parayan kita sa pagsubaybay aron ato jung makatunan ang mga tinago nga nakasulat dili lang literal ang pagsabot nato tungod kay daghang mga sambingay diha sa balaang kasulatan no sambingay puro kasambingay mo nagiingon ni Panginoong Hesukristo ni adtong panahon nga ang iyang mga pinulungan puro sambingay mo nang dili dayon makasabot kadto mga tao mo nagiingon nga ang espirituhanon nga
pag pinagpulong lisod sabton sa material nga panaltihon, no? Lisod sabton. Kay giapi-agi pinaagi man niya og sambingay. Murang daghan kay wa kasabot niya adtong panahon. Sa panahon ni Panginoon Hesukristo. Murang gisulat po dayon. Kung wala po di sambingay diha sa balaang kasulatan, ang gisulat niya na mga propeta, mga apostoles na kasulat sa balaang kasulatan, mahagad po ang panahon. Kaya namang sukod ang panahon na may sukod. Naisukod sa kapanahonan, naisukod. Kung kanang isbasa na to sa pinadayag 8:1, dugay na kayong panahon gisulat. Dugay na. Biro mo nahitabo 1914 to 1918, 1939 to 1945 na human. Ang tunga sa takna na human sa 1939, dugay ng panahon na sulat. Wala pa na-discovery ang Pilipinas ni Ferdinand Magellan. Gisulat tandaan na nay plano sa Diyos. Humana. Pero history ka na sa tibok kalibutan. Tibok kalibutan ka na nahitabo. Kadang unang gubat o ikaduhang gubat. Mo ka na magigsoon. Mo nga taas kayo. Taas kayong panahon. Nga gipaabot sa Diyos. Taas. Kay sa panahon ni Panginoong Hesukristo, 2,000 man katuig ang iyang pagpaabot. So ato sang igreet no si Roland Gumataw Hapon Pututan. Na Roland Gumataw Hapon Pututan. Good evening ari. Naminaw minimo diri sa Miss Occidental. So kung ako masaya pa ni maular gihapon ni siya. Maular no. Po yun no. Si Roland Pututan. So salamat nimo diha sa imong pagsubaybay wan sa pamilya diha no. So kumusta man tanan diha sa Miss Occidental. Taon-taon na putang wala magkita sa Tuntuiga 2017 no sa Oroquita City. So mo kana mga igsoon daghan nagasubaybay na to sa laing nasod pod. Nagasubaybay bisan sa Malaysia na ay nagasubaybay. No, kumusta to diha ni Rina Rivi Cludo Cortel da sa Malaysia. So kumusta kung nagsubaybay ka karon? Salamat no sa inyong pag subaybay na itong programa. Kay kini daghan kita makatunan sumala sa aton hibaluan gikan sa atong malaring Pilimon Emburansa. Mao kana mga igsoon. Mao nga daghan pa kita mga pagaisgutan apan sa hinihinay nato ini ipasabot tungod kay dili man pwede nga diretso taas kay di man pud nato masabtan dayon. Munang hinihinay nato ni pasabot sa mga tao compare nato diha sa mga nagasangyaw wala man ta moingon nga sayop sila no kaya ang gibasa nila balang kasulatan insakto ang ilang gibasa apan nagkulang laman ang paghatag og pasabot o naghatag og husay diha sa sambingay kay sambingay magud ang balang kasulatan. So dili magud tanan gitagaan sa Dios o wisdom nga makasulbad sa gikagutan sa tibok kalibutan. So dunay mga ipipilalang katao nga gitagaan na nagkaalam sa Dios aron mahusay kanang gikagubutan sa daghang pundok sa tibok kalibutan, daghang ikasamukan. Kay tanan man mo prove man nga tinuod sila. Ang kuno lang sila tinuod, sila ra po daw. Na tanan pod mo gihapoy mahitabo sila po daw tinuod. So asa may labing tinuod muna nga tuwa paghusay husay lang kini atong gihusay ang ilang gikagubtan gikalibgan sa uban nato mga kaigsuonan nga nagasubaybay dili lang din sa Pilipinas daghan nagakalibog diha sa mga sambingay tungod kay ang pagpasabot literal man ang pagpasabot diha sa mga sambingay sa balaang kasulatan. Mo kana mga igsoon mo nga ato jud hatagan og pagtagad o husay aron masabtan sa ato mga kaigsuonan diha sa balaang kasulatan nga ilang nadungog o gibasa sa mga nagasangya. No daghan mo na nga ato kung hisgutan nga. So tuod po ato mga kaigsuonan nga mga coordinators no sa
the Royal Alpha Omega Trading Corporation o Canada Philippines Deuterium Development Management Corporation, daghan po nagasubaybay na itong programa, mga beneficiaries na to. So, salamat po. No? Good evening, Harry. Watching from Caloocan City, NCR, Rovin Auxilio. So, salamat sa imo na Brother Rovin Auxilio diha sa Caloocan City, sa Luzon, NCR. So, NCR, Caloocan City, NCR. So, salamat, no? So, salamat sa iyong pagsubaybay. I-share lang ninyo. Like, comment, and share aron makapaambit po kita sa uban ninyong mga kaigsunan diha nga wala pa makabati nina tong programa sa Kingdom of God. O nga inyo lang i-like and share aron po sila makasubaybay sa atong programa sa Kingdom of God. So mo kana magigsono, so hapit na jud magasugod ang DYW Cebu. 8 o'clock sila magasugod ang programa live from DYW Cebu City. No, DYWs every 8 to 9 p.m. every Sunday ka na magigsoon. So subaybay, sundan po ninyo pagpaminaw. So naka-live stream so siguro sila, live stream ata ang DYW Cebu kay aring Juanito Makalisang. So mo kana no magigsoon. So mga igsoon, nagkasalamat po sa pagsubaybay na itong programa sa Kingdom of God. Sa tanan nagkasubaybay na sa Facebook, sa YouTube. Natay ko sa YouTube, no? Papanood po na sa YouTube. O sa itong mahal na rin mo may bonansa. Nagkasalamat sa tibok ng pamilya, sa mga kauban sa Region 1, hantod sa Region 13, Caraga Region, NCR, sa Duligit, sa itong mga kauban tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, may gabi, kini yung Bosingson, sa Ring Jerome, may gutom, nagkasukan dito sa Davao City. Daghang salamat o magabi, mabuhay ang Kingdom of God.